Hi. Morning. Morning guys. Hatad na kong kimi-kimi. Kaya na Kim, sa mong kuan Kim. Kamu nak be? Wow. Pergi nas kimi. This something is good. Ito na ko gawas wat ha. Magklase na mo, picture. Ha? Samay nga sa mong classmate. What's your name? Ha? Samuel? Ah, Samuel. Tingnan ka, magklase na mo. Ikaw? Busy pa man sila. Ako. Pili na guys. Marang balik ka Kim unza. Mga quarter to 11. Hindi na, kita pa ipason, kabaw. Guys, Naalam mo sa bahay. biyan dami avocado. Ipalit mi ganina. Ay 50 ang kilo. Hinog na. Wala ka na nila, magbuto na to. Brato siya guys kay ilahaman ning harvest sa katong tag-ija gud. Ang 50 ra gilang 50 agi lahang kilo. Pero kato nas merkado kanang kinuan na. Dinis Pinas merkado mahal lagi sa gatos na. Yeah, dami avocado saka aduhan ni ka kilo. Lagi patapinan pag tag-ija. Pader no. Yeah. Wow. Pagkaanday na. Lami man sa kanan guys, sa tusluan bitaw. Tusluan og brown sugar. Parisa na brown sugar. Dadalay pag may kuan guys di batong. Yan ang batong nga guys kay dabong kaado sa nga tanan, batong o kubasa. Hinatag ni ate. Nami mga gulay day batong. Kani abalik sa batong 40 pesos. Na. Akani hinatag ning ate, taster. Shout out te. Lamat sa kubasa. Danay ang liso guys, arang guwa nga kaadyo hani sabod. Manami kubasa na to pamanamunga. Tung sa una bitaw mangitamnan. Nang kakik. Kakik. Ay cupcake. Kakik. Oh, luto day mi karon guys og ngani pancake waffle mix. Mura gipada nila ate magluto mi dararon tin ya. Request sa batang baji. Kaya ron inaguli ko sa mga kuyas, napi-snack sila. Ngan sila. Uy, wow! Ganahan ko ngani guys, kaning na avocado bitaw sa ito sa og kamay nga brown sugar. So sa ngani ang ganahan guys sa avocado. Iso ni dyan. Yes, umidya. Lamin ni Jay paliwat kay lignin. Lignin sa buyag ba? Ngani guys na lignin. Ako na. Lignin na sa baga sa kuan. Butay asukal. Dia, tusli. Utang isa. Wala. Ada naik asukal sa kakabo. Ngata, dalamiin. Wow, kalami sa avocado. Nganta guys. May kurang taod-taod, magluto ko o pancake kay yan nag-request. Pero unsa nag-uli pud sa mga kuyas na po sila makaon. Kasi. May. Yummy. Very yummy. Yummy kuno guys, skin king. Dawa pagkakaan sa una di ay. Saka ano ko sa una. Nami aka to guys. Ato sang lulo kaha, bawog na bay bunga. Ngal ko ha, lignin. Lignin tutong klase ha. Muari maghanggadaan maingan og nako ni bunga, janingat ko na mo na may bunga. Daghay mang harvest. Okay. Itong santol. Hinumdum ko sa una guys, ato sang lulo aran deng daghan arang kadaghan kadug bunga ilahang avocado. Ang mga sanga gud guys nga mga kuan na, mga tanang ang laylay ng mga sanga tungod sa kadaghas bunga. Daghan po to sila prutas na ay avocado, ay kakao, ay santol, ay kay mito. Naglibot silang bay. Kung
papa sa hang mama. Side sa hang mama. Daghan na nila kuan guys. Uy, mangga. Alahin na mangga ning kanabitang area daw wala magpud ng mga anak na namin nabili no anang ipamud ang ubang mga kuan. Sa una mo, papag Pang mama. ang ipangpud ang ubang mga prutas. Sa una na. Guys, uy. Maimo papag mama. Papa ni mo mama ito mo. Sa una pa siya. Iya ka to. Dapat din. Manta. Naman sa guys, ug na sa brown sugar. Pansukan. Ano na ba? Ano naman? Brown Pansukan. Brown sugar. Pansukan. Tingnan ko kasako. Yummy. Dapat. Yummy. Magaman ako pancake, guys. Yeah. Kaya tayo maghimo na pancake. Karon nga pang snack sa mga tikiting. So, 2 ka cups ang himuon karon. 2 ka cups nga kani. Right. So, na guys. 2 ka cup ang lutoon kaya aron makagama mi og 12 to 16 ka pancakes. Pancake. Mut. So, sa yung panang guys. Kaya na sobra di hanap pa nilutoon. Sunod adlaw. Na? So, karang nga nagsizara og sira. Naman katang kimpit day no. Tanang kimpitan karon di si hungaw. Agatang itubig dani 1 and 1/2 cup. Kap-kap. So, isa og tunga dani. Di naman ko'y mga ingani guys. Sukdanan. Atin ko pagbuka. Manay nga mo pinalit na to sagna. Unless, ba na mo sa tidyo. Ma, atin pagbuka ng kalaw. Lagi. Yan na guys, sama na nabutangan og water. Magmikos-mikos na mi. Nazi, Nazi. Gusto man mo apil si Kim Kim guys. Kaya gusto man sila magmikos-mikos. Madali si mama. Madali ko naman duha. Sige, bati Kimi. Apil. Dahil lang. Waman may pantuanay ka ng pang... Yan na ka pang kuraway. So, para kutsara ang gamit guys. Pangit ka mo. Nagkaroon na tayo kay Arong. Mix sa maazo. Nagkitanggungan. Bati kay Arong. Ako mautag mo. Napakita ko yung ano sa video, ma. Sa mix. Mix lang. Mix. Mix pa more. Mix naman sa maazo guys. Kapit naman mix. Naman ni kuan, naman ni star margarine na to. Pwede star margarine ray among ikuan sa among Mix. lutuan. Tapos among gamay nga pan. Pa. Dana guys, among nang gipainit ring among lutuanan og pancake. Yeah. Gamay namang kaha. Sakto ra sa kainiton. Dari nakabutang agamang mga kare guys, tuyo, suka, among kaldero. O pa na hinloi kay wala gyud may tubig in taon. Pero makiskisan pa sa usahay guys. Mubon na kag-uwan. Saka mamang itak-ang sa kahoy mo rin nga na muriksing isang naong. Di na may tak-ang daris ka nang naikuan kay kasugas. Na painit na Kimi. Ayun sa mga Kimi. Hugas. Uy, nahugas yung taon. Nagamang basing kamatoy guys. Tanawa, nahugas yung taon. Wala kong batinak. Nung makamao. Hugas kong sila guys. Kumati dang. So, dahil na guys. Agamang kuan. Pancake nga i-mix. So, maning nga kuan ang room. Ano yung mga lutoon. Naman ko yung nga ni guys. Sanang na ay star margarine. Kanay mo yung ikuan sa kaha. Pero, kuan sila ba? Humok. Humok yes ba? Managkughugas ma. Very good. Wala kong nakugas guys. O, gapon may isa kabulig na tundan. Harabis na naman na to sa mga tinanong guys. Kabulig. Tamo na Okay. sa ako ma. Wala na guys. Mas, kung anak ko na sa hong pancake. Ipagkadudakun. Mayroong kuan guys. Sa purma. Sa purma guys. Pero ipa
kanang kuan nagkadyo kay arong di kadyo kuan ba. Nagbubbles pa man si Jan na siya nata balik na lumawa na ng mga bubbles. Uy, tanawa guys ang porma. Ang na isang porma na. Wah. Uy, arang lami ag color, brown. Pagod. Bitaw. Golden brown na siya. Yan guys, luto na. Uy, arang lami ah. Uy, arang humuta na guys. Nam. Si Kimi ko na yung manghugas guys. Hala, very good. Di na ka, bibi. Big girl na ka. Okay, sige. Pancake guys. Kapaisa. Ang last kitak-ang. Then na guys, ang gama miog. 7 ka buok. 7 ka buok among ginama. Dagke man siya guys. Mas Kimi, nanghugas pas Kimi. Kimi, dyan natin masari kayo magkaansa. Then na guys. Mang snack namin. Dali ko yakin. Dali ko yakin. Nakari may amang ibutang. Kani, Mr. Butter. Original syrup. So, then na guys. Na-open na na mga agamang. Kari, original syrup. Muna siya ibutang dari sa pancake. Pancake. So, agamang nahimo guys. 7 ka buok. Sa kim-kim kari mo isang ibutang syrup. Kana, ino. Wow, dala guys. Lami Lami agado. Kimi, taan na Kimi. Lami mo. Hunaw naman na si Jag hapon. Pero hunaw na guys. Sige, kaan. Sige na. Oh, lami guys. Uy. Kim. Kamis man si Jag guys. Sira. Dala na pa din. Aga guys. May paghangibutang sa haga. Star margarine o white sugar. Gamit ko niya. Ha? Gamit ko na yung syrup guys. Tilar ko na ang za. Hindi na. Star margarine and white sugar. Kami sa amang mga nilabo na. Nami ka zo? Wow. White sugar. Mga butang guys. Kaayo. Nga na may baligya guys, anas ko ang mga Mga eskwelahan. patad, anong tangila ating nga eh. Kaya Daray mo pa. Ito ano? Nganta! Guys, nganta rin Jo. Marumuta. Dami siyempre. Hindi mo singki. Yak makin. Guys. Ganahas ko ikin kin. Guys. Kanta guys. Nganta. Lagi mo Kimi. Pangatap na. Sabi jawa nito ah. Kag sanas kuya og si kapag abregari nabilin. Kakimkin og kakimkin tag duha man sila. Ako gusto na ba? Pa. Daghan naman. Sabi kay ugma muluko ko nga daghana na ho. Udto na itong nabilin. Nakuan. Anak ka na pagkuhaan. Guys. Una, Nawal. ang pagkuhaan ko mo. Entah. Lukoton. Dilukot ni Kim Kim lagi guys. Dilukot. Nagtahi. Saan dalon? Nilalagtahi. Okay, nalakaw. Ami apa? Lilis. Ay mo pa? Putangan ka na, di ba? Ha? Ano? Gusto na ba kung manok? Siya, naul. Manok. Sana all. Naul na yung manok guys. Litsong ko papagabal og manok. Imong manok palit sonon. Awat na kay manok. Busog naman mo, gitsun ko. Saan na usak na? Kay nang pasanin ako ma. Pati kaon. Ang sipa ko mo nagistong manok. Litsong pa pa. Itong manok. Basta busog sa sajaw man. Na guys, busog ka? Sa imong hot cake? Lipay ko. Lipay ka, nakakaanog? Cake. Ansingan? Pancake. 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 Ansa? Pancake. Hay, pancake. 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 Cake. Hindi kay pancake. Pancake.
Pancake. Ah. Kasi, Nabo- dog ko, Sa pancake. na pancake. I love you. Ma. So, then na guys, naka-arrange na dahil miss amang ang gamay nga tindahan. So, ato tasod, mamasyal tasod guys. Kupon. Ban ka? Ban ko sa kimi-kimi guys. Anong akong salinas ako? Na may baligza tuwa sa manok guys kanina. Na may daghan mangita og ingani. Kana may mga naras amang diin nga nagkuha ng mga manok ba nga mga hinektan. So na may ingani baligza. Ang mga nagdalit kumpra og 45 ang ba't sa baligza sa 50. Ja katol kay na daghang lamok darhi. Kana kindi. Ya kani may ngani mga ofelo. Ngani easy, Richie, kani si pangbawon. Da ari tasod, dajon ta dari sud guys. Dari sa sud na mga tuyo, suka, ara kape. Yan guys. Tuwa sa chicken, tutupod sa mga piso. Da kani lighter. Ja toothpaste, sabon, toy shampoo. Pud guys, powder, ngit-ngit man, magkuha sa tagsaga. Oh, manis na guys, da topod. Tuwa po to si Ja. Sa ingani makaon. Dapod, diaper. Kaya na may baby dari sa mga duo. Da karingari. Ano sa butang. Ganda na yung naman dari yung taday na. Ja napkin para og pang dugo na ay napkin. Apoy mga sabon, shampoo. Nadapo daw ni. Dari pa sa unahan. Nasa unahan guys na ay kani kaon. Dapat nga ni. Dari guys sa mga kay tingi imang gud ag palitan ng maingan ni. Ahos. Napay paminta, na laurel. Napay nga rin, magic sarap. Bitsin, napad mani. Dapat imang oil. Dapat imang oil guys. Sa kani ingan ni imang baligza katanga da ni 20. Dali. Kape, gatas, Milo, kari kape, kay makaon yapon. So muna siya guys. Soft drinks ray mo makuha na ni guys sa mga tindahan kay delikado og nay unanan. Di apay sa rutot. Dala guys, sardinas, asukal. Yan na. Mga pangitaon nun ra kanunay ba? Kani, kimi, dari asin, pud, asin, sardinas, mga na, ketchup. So, mga na rin guys, mga basic needs ra. Isang mga kuan, mga basic needs ba? Mga pangitaon na rin sa amang lugar. So, manli guys, agamang gamay nga, tindahan dala dagas amang bay, kilid sa amang house. Welcome sa amang gamay nga tindahan. Puhom na po na ano ni guys, sa malambok mo ni agko ani papagabril isahang SLP nga kanang kitagaan sa punan. So mga manggi kuan. So wa pa na human guys, amo pa na jang kapintalan na pabihon pa na mo diha. Mang itir. Magpintal pa mi na guys mga sunod adlaw. Guys, kaya punta, dami utan nila oy, na batong kubasa. Dami inan-unan nga isda, dapat may bugad, may asang mga bugad, guys. Kaya punta, kimi dali na. May rin gulay guys na, may kubasa. Guys, mga antag batong. Hapon ta guys. Medyong gabi. Medyong gabi. Tanan. Yummy. Ipakita po ang ginapa mo na. Wow! Pizza. Ginama ni Kim Kim. Sa luto, isang ibutangan o batong o kubasa. Bugad guys. Naging lugar na ilang pasada. Stick man to. Stick. Palit sa
Nakapagod na ako. Uhum. Bangkuhan na ito sa... Mainsik. Ha? Mainsik. Di ba? Bangkuhan na ito sa... Ano? Yummy. Bangkuhan na ito sa luto. Pag na, pangana. Very good ka ato skinny guys. So, kaan ka gulay. Okay ka adyo.